Bayot! Asa naman ka? Ha? Wala ko'y kwarta! Kanina, di ka gipangita! Dili man ka makita na mo asa mo ka, ha? Asa mo ka dapit? Ha? Bayot! Asa naman ka? Ha? Dili ka na mo makita! Asa naman ka ron? Puti ayaw mo giagian! Dili na na mo makitan kung asa na ka ron! Bayot! Ah! Magkaroon! Ah! Dapat kayo 150, ha? Doon na may wala na ikapiliti! Ah! Asa magkaroon! Are you serious?